Hello, kumusta mga ka-listeners? Mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Karon din, no, mag-upload taog mga asin ni Kuya Goliath, no? Karong si manahon na. Iskopido, mga ka-listeners. Og tuod din, no, pasensya kayo ha, nga basig mahibong mo nga nang usaw ko og pangalan no sa channel Imbes DJ Lex Rebe, gilisan ako og Lex Pino Vlog. Ako lang siyang gilisan, no, mga ka-listeners, pasensya kayo ha. Kasi mahibong mo nga lahi ng pangan ang inyong makita sa notification sa YouTube channel. O karon mga ka-listeners, niya ang mga asoy ni Kuya Goliath karon si manahona Iskopido. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. Kamingaw sa palibot. Paminaw sa Lex Fino Vlog. Wa kay babati gawa sa hinuyuhoy sa hangin. O pagbahod sa dagat. Gani, kung butang na naon, mas malipayon pa ang mga bahod gikan sa kalahuran o mag-ambahan sa hulasan. Pero ako niya, nag-inusara, din sa daplin sa baypayon. Dili ako. Undangan taning ato relasyon isko. Magbuwag na ta. Usa, pero nga naman adura. Usa ba ako nahimong ganahan magkamakigbuwag na ko? Huwag kay sa ako. Ako ang may problema. Gikapoy na ko. Gusto ko mag-inusara. Gusto ko maginawa. Busa ayang nagpakita pa na ko. Kalintin ako. Huwag ko magkasabot nga nga nabuhat to ni Adura na ko. Kimahal ko man ang siya. Pero maumay ang gusto. Yang desisyon nga buwagan ko. Duha ka adlaw na lang unta mag-Valentine's Day na. Pero wa na ang akong Valentina. Pagkapait. Pero laban lang. Laban lang isko. Kung saan taman. Gusto. Upanayon ko sa unahan. Magkakaw-lakaw ko hangtod na makaabot ko niya ng dakang punuan sa kahoy. Pero, tempa. Basig kuyaw ng napit ka diha. Ngit-ngit para ba? Mahayagan na ang tibok palipot ng baybayon kung dili masalipdan sa panganod ang kahayag sa buwan. Bahala na ni. Bahala na. Suwayan ako baktas ka na diyan napita. Hangtod diya sa kakahuyan. Mag-amping lagi ko sa paglakaw. Lingaw-lingaw lang wala tagod. Strolling ba? Pawa sa kalaay. Uy, Adora. Nga do pang nagtimit-timit man ka. Bitaw, kami dagkol kami hungit sa nanay ni mo, pero ikaw... Ay, nakaduha ka kutsara pa ka. Unsa man may problema ba? Wa man tay, nay. Wa ko no, pero laom kay panghupaw. Ay, murag may ideya na ko. Nag-away mo si imong uyab, no? Ni Isko? Uy, kabaw na itong mangaway. Ay, basit ikay nangaway unsa no? Nay, uy. Pero gitapos na akong among relasyon. Uy, hala. Usa? Uy, nga nung taon nura? Oh, kamayong tawad tong imong uyab. Bitaw, murag buutan matustanaw na ko. Mao gani na hinungdan ay, nga nakigbuwag na ko. Kay nga duman. Sobra man kabuhatan, boring man kadugayan. Oh, agoy! Wala gini problema ro sa mga batanon ba? Mga pulanon. Abi kay buutan mong uyab, wa na. Boring na dayon. Ang sabi gusto ni mo? Kang laki nga pasakitan ka? Binuangan ka? Aron doon ay adventure, ha? Dura? Oh,
Dili tayo, uy. Anong gibuwagan man tao di mo sa isko? Oy, kaluoy taon ato. Valentine's pag yung dako nga imong gibuwagan. Aw, mangita ganito laing Valentina na magmahay kyo ka. Oh, may noon. Nga mangita siya lain. Uy! Aron, iyan ako makalimtan. Basta, gusto ko mag-inusara. Ay, pastilan ni mo, Dura. Gihatagan ka lang gani og tarong nga laki niya imo pang island. Aw, ikaw, bahala ka. Huh, paminaw ha, ang pagmahay ra ba? Naagyos kawahian. Tay, Gitakbo ko kamukhaong akong magin sa kupan! Aron sa tagsusi! Kung may usapan ninyo, nga nakabantay kung hain ang atong mahal na prinsipe dito! Kalit siya nawa! Kung huwag ka ni mananghid! Maski iyang manghod! Wa may baho siya pagbiya! Di ba? Mahal na prinsesa, piday! Oh, mahal! Og talahuran kong hari! Ingan mo sa timi, mahal nga hari! Wagin mi magabantay nga milakaw di ay ang talahurong prinsipe dito! Sigurado magika mo! Oh, mahal nga hari! Kung mao! Hain man day kining anak ka! Alantos, kuya prinsipe, mahal nga hari, uy! Dako naman to siya! Kay baka na to siya siyang gibuhat! Upauli ra lang ito, pauman na siya sa iyang lahat! Ay! Kabadlungon kining anak ka! Ngala, sige! Bahala siya! Pero kung mubalik na gani siya, malintian ka siya ako! Labot na gikulis ka kahuyan. Pero, kamingaw gyapon ang misugat ako. Kahaw ang sakong dugan. Oh, unsa man kasikas. Murag mga dahon nga gikan niya nanda kong punuan sa unahan. May tao ka dyan dapita. No. Dili ko magpadas ka, Duke. Sahid ko nga, huwag ko mag-inusara din hidapita. Ilabi na nga, ni ako may matang taliwaan ni akong punuan sa kahoy. Pero imposible man kung doon ni tao. Kung may kauban kong kaparyas na kong tao. Aw, hinoon. Dili sa tama kaingon. Pero, muli kayo na ko. Dili ko mo pa dool sa maong kasikas. Kay pasyan saag ka na nga hayop. Saag ka mananap. Ug ako'y matumngan, simba ko lang. Usamot kaway justisya nga akong pagpakabuhi kay mamatay raman da ko dinis kalisamot. Unsa to kong nabati? Murag tingog sa usa ka. Ayaw, maluoy Babae kid. Lahi na nita. Nagtuo kong doon daw tang nahitabo ni Nirapita. Sumay akong buhaton. Ayaw! Ayaw, maluoy ka! Ayaw! Ayaw kadlog na ako. Pus na ako kakupido dyan mong kalibutan. Ansa? Kupido? Pero anong duwin di man ka? Oh, pira. Ayaw na lang pangutana. Basta kay kupido ko. O ni ako, aron puhaon ka. Ansa? Ikaw ang akong Valentina. Unsay Valentina? Akong kapikas doon. Salbakuta. Akong hinigugma ba? Ha? Kinalang padati ka sa among kalibutan. Aron kita hiusahon sa usa ka seremonya sa kasal. O garon, mahumanan ako ng akong misyon. Ayaw ko kiangin sa imong misyon. Huwag ko makailan mo. Maluoy kayo ko hilapti. Ayaw. Salbakuta. Ay nagdagang yaw-yaw babae. Uban na lang ko. May tao ba niya? Tao. Dagan ko. Ah! Ha! Babae. Dakadagan. Ha! Salbakuta. Ay. Kisa ka? Bad trip ini ni abot, oy. Tago ko. Tago ko.
Wa may tao? Unsa man itong akong nadungog? Huna-huna ko ra ka to? Naunsa naman ko ini. Nag-imagine naman lang siguro ko mga butang nga imposible. Tungod sa gibati na akong kagaul sa gibuhat ni Adora na ako. Ganun iya man gibuhat na ako. Nagbinutan man unta ko. Oh. Sharon. Oh. May nanetsit na ko. Kinsa ka? Ako ni Uy. Karang higala. Kinsa ka ba? O sa to? O sa higala? O karaang higala? Soy bakuta. Oh. O lagi. Karang ko ni mong Nico. Friend. Kapit. Pero, di lang ka aware. Hain ka. Pakita na ko kung nahain ka. Asa ka? Peekaboo! Ha? Kagamay ni mong tao. Lain sad kayo, dako ko nga, buindi man ko, dili tao. Tinuod ba nga kung nakita? Dili ka imagination lang? Agay! Ay, tani mo kukoy! Bakuta! Pasensya na kay ka. Pasensya na. Kay wapa ko kapanil nails pa. Tinuod gani akong nakita. Usa ka ka duwindi? Bakuta! O pido ang akong pangan. Pido? Pido dido? Dili pido dino. Pido. Oh, That's right. lo, in English pa. Ano sa tingin mo? No read, no write? Ha? Katawa man ka? Unsay katawanan? I-in. Ay in. Imong now. Hinawayon ay. Seryoso ba ko ha? Huwag ko magkomedya. Ay, nagkumidya sa day ko ni mo. Mutubag ra ba gid ay? Salbakuta. Hahay. Oh, nanghay-hay man ka. Moras kag dakong tao na. Dakong tao na bitaw ko. Pero, kamay lang. Seryosuhan ni mong naong, oy. Ayaw pagbuot. Nag-uul ba ko? Iin. Iin? Asus, nagul. Amang hindi ha? Ano man? Ha? Kay, gibuwagan ka? Oh, ha? Yun saan mo pagkaibaw? Ay, sus! Ako pa! Kabisado na kahit na ako ng naunga. Og maingon ana na ganin ang inyong naong. Tamong mga tao, duharay rason. Ha? Na problema mo sa kwarta o na problema mo sa gugma? Unsa? Ansa? Ansa? Okay, nadungog man di kang nagyaw-yaw din kanina. Paong nakasiguro kung gugma ang imong problema. Og dili kwarta. Og timing kayo akong higala. Kay niya na si Pido to the rescue. Ha? Nganong to the rescue man? May ikatabang day kanak, may ikatabang day kanak ko. Kayo! Unsa? Taka ra makagtabi diha. Unsa gud taoy, alam nimo nga duwindi ra man ka. Kailan kag alam? Tay kalibutan nimo. Hindi man sa iyong paningin, wag na wag mong ismolin.
Ikaw na, be. Unsa man ko ni katabang na ako, be. Aber? SL. Unsa isel? Simple lang. Tungod kay ako ang imong gikinanglan. Aron, masulbat ang imong problema sa kasing-kasing. Pagka-esprekitik ba yan ni mo, eh? Hala, Kaya nga naman, eh. Kinsa ka magidi, ay? ako si Pido, ang Cupido. Unsa? At your service. Usa ka ka. Kupido? Oh, sa among kalibutan, usa ko ka prinsipe. Og ako ang gitasan sa akong amang hari nga maoy mupahiuli sa mga kasing-kasing nga sugamak. Aron happy ang tanan og puno sa love, love, love. Ug unsa ni mo sa pagtabang nako? Salva ko ta. Pinagiring akong pana. Sa pamandi ay. Kagamay si mong pana. Akong gigamyan ka, akong padakan. Wala. Kadako, nining pana nga niya sa kong mga kamot. Tinuod ni. Lain sa kay dili. Walang ka mahibong, nganong nidako ang pana. Naibong, uy. Padoong na ganyan ako mangutana. Nganong niya ako ni. Ug tinuod ba ni? Oh, tinuod na. Buminaw sa Og tamanan kinang maong pana. Gamhanan? Oh, dako ka nang ikatabang. Alang ni adtong manag-uyab nga nagbuwag. Pareha sa atong kuan ba katong Pilmar og kinsa pa tong Paris niya. Andi? Oh, Mo ba? parehasad nimo. Mo ba? Unsa naman mura man kuan taga-Afrika? Ngano niya man ko'y pana nga ikaw man ang tay kupido? Tupagon kong himong pangutana. Umanining pipila ka mga yugto. Ning, hain naman si Adora. Ay, nilakaw. Nga naman. Ug asa man ko na siya paingon. Makikita ko no siyang isko. Oh, abi ko pagbuwag na sila. Nya, magkikita na hinoon siya. Ay, ambot ba ng bata? Hay, Pero mo'y ingon niyang nakonsensya ko no siya. Gusto lang ko no niyang mahibawan kung okay ra ba ko no, si Isko. mauna diha, mauna diha. Buwag-buwag niya, makonsensya di ay. Ay, pasag din na lang tong anak mo. Basin di ay magkauli ra ang may nilang kabubuton. Nahala ay. Tuwasong ko rin gibuhat kong pagpananom. Paibawa niya ko ha, mauli na nga atong anak. Okay. Di na rin mahimo. Wapagyapon si Prinsipe Pilipino. Asa makasya maglaroy-laroy. Nalaurong hari, mahal nga hari. Oo, pinay. Oo, natatak ng agin mo. Hinihinay lang ko na. Ikan kos pala isa kong best friend. Kung may balita ko ni mo, mahal nga hari. Unsa pa na? Bahay ni Pito. Si Pino. Oo, sige. Nansa ba si Pino, ha? Hay na mga may suon, ha? Ay, otro sa kang ratatat, mahal nga hari. Chill. Sige na yun. Balitayin ko. May nakakita niya ni Paingon ko no si Pito sa portal. Paingon sa kalibutan sa mga tao. Kamay mo. Ausa! Ako, mahal nga hari. Tual sa kalibutan sa mga tao si Pito. Ausa ka gibuhat ka nito! Grabe ha. Nagabihan naman lang tao, magyapon ni mo matubag ang ako pangutana. Anya, reklamo ka. Pagka-esprekitik yun ni mo eh. Silva kuta. Reklamo, giko. Naibaw na ko nga nung reklamo ka. Nga naman ko no. Kay gigutom na ka no. Kutoy ng tiyani mo no. Unya gigutom ko. May mahimo ka ba? Sa'yo na ng salbado ang problema, amigo. Pulos ka man ng paggarparo eh. Paggarparon man ka.
Tubaga lagi una ko sa akong pangutanan nimo. Unsa gano ito? Ay, pagka-isprikitik, gini mo eh. Ganun lagi nga, ni ako'y pana parehas nimo. Ang utod, no? Di man ko kupido. Kana, tungod kay sugod ka nung adlaw, ah. Partners in crime na tang duha. Ha? Unsay partners in crime? Kije, Kiji. kita god? Partners. Ako si Cupido sa laing kalibutan. Og ikaw ang in charge din sa inyong kalibutan. Kibi? Kibi? Klaro ba? Oh, Salbakuta. hapit ako matak din mo ha? Ikaw og ako. Tawgon og Scupido. Unsa? Iskupido? Og sama nako, gitahasan tasad ka. Matabangan ko sa akong misyon. Ang pagpangitag mga managhigumay. Ngawa magkasinabtanay og dayon. Imo silang panaon. Aron sila magkabalik og magkadayon. Unsa to? Ako silang panaon? Kadako nining panaa? Dili ka sila mahadlok na hinuon? Aw, kanaray imong problema. Why problema na? Kini ang solusyon, ana. Sige, buhat ni pana. Ganun murag, mihanap man eh. Kay invisible naman. Wanay makakita nimo nga mo pana. Kay di naman ni makita sa ordinaryong mata sa tao. Ma ba? Okay, migo. Sa pagkakaroon, kanalang una ang maatag ko nimong impormasyon, ha? Piyan taon na ka. Kay may misyon akong angay buhaton. Buyers! Ayaw na, kadatang. Ayaw sa kong biyahe. Pido! Matod sa akong kikasulti. Ni ako na din ipahingan sa isko. Ano sa tanang lugar din himang gid, uy. Nag-ulkit si isko. Sorry, isko. Dili na ko tuyo nga pasakitan ka, pero kauman sad ko, sobra kay kakabuutan. Napulaan na hinoon ko kadugayan. Pero ni ako, aron pasapton ka. Maong, isko, pakita na ako. Pakita na. Oh, ano to? Murag may nanitsit na ako. Kinsa kay misitsit na ako? Ako kini. Bye-bye. Oh. Kinsa ka? Kinsa ka? Ayaw kahadlok ako. Dali ko daw tang tao. Kinsa lagi ka? Ako si Pido, ang Cupido. Masa? May kupido di ay nga do hindi? Salbakuta. Oo, sa among kalibutan. O nga nung nagpakita man ka na ako, ha? May dautan kabuhaton ako, no? Yan ko taon. Kagwapa ni mo, ah? Ipugani ko ni mo. Nahibaw kong may problema ka. Maong niakain ng dapita. Pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Nangita kasi mong hinigogma, di ba? Giyon sa ni mo pagkasayod. Chimpergs, ako na good ni. Onya, makatabang ni ka na ako. Of course! Kung mooban ka na ko, karon dayon. Ha? Ako? Imong paubanon? Lain sa kayog, magpabili na lang ta din eh. Unsaon man imo pagkakita sa imong gipangita kung niara ta din eh. Pero, unsaon man ako pagsalig nimo, ha? Tungod kay Osako ka Cupido. Og mao ni akong trabaho.
Di ko, oy. Asa pa lang ko di mo dada. Mao mong mga tao, daghan mong trust issues. Unsa? Kamo na gani ang tabangan, kamo pa'y manggidudahon og huna-huna. Apan, unsa na ginako sa pagsalig nimo nga imogit kong dadon nga to sa himutangan sa gipangitan akong hinigugma. Salbakuta. Sa gikaingon mo na, pagsalig, kinahanglan lang kang musalig na ako og tabangan ka sa imong problema. Kanara. Kon kuwang kas pagsalig, tisag ko mamugos. Pero, mamuti na lang imong kalimutaw sa pagpinaabot din eh. Apan, wagi hinigugman mo nga moabot. Okay, sige. Masugot ko. Mauban ko nimo. Kana, that's my girl. Oh. Dali, uban ako. Karon dayon. Dali, gunit na ako. Nakasabak ko, talahorang amahang hari. Salbakuta. Kung kasalanan ng atong iskutan, Pido! Daghan ka bang mga standby nga sala? Grabe standby nga sala. O mahimo ba? Respetahin ko nga imong amahang hari. Ito, ayaw tumagtubag mo pinuhang diha. Salbakuta. Pasensya na, God. Pero, unsa na ang bukat nga sa nako amahang hari? Nalimot ka na niyay! Nagpakisayod gani ko, aron akong mahinumduman. Mao pa gani pag-iabot ni mo sa itong gingharian. Nakalimot ka dayon sa sala na imong nahimo. Mao ganing nangutanan ko. Tubaganan lang gud ko amahang hari. Nalimot ka na ng babae nga imong gida. O kibilanggo nga way pagbugot. Ha? Ingon nga imo kong tabangan. Pero imo malagi kong gidadi na sa inyong ganarian og imo malagi kong ipriso. Mahimong magsultita? Kanang panagsulti nga serious? Nga di ko! Naglagot ko nimo! Ay, mahimo ba? Tahura ko. Kaya ko ang prinsipi ng among gingharian. Dili ka angay ang tahuron. Kay imo lang kong gibuang. Giilad ko nimo. H-U-H. Oh, Usa ka pagpanamastamas sa imong gibuhat ako. Iuli ko sa amo! Iuli ko! Kung dili naman lang gani ko nimo ibalik sa amo, patya na lang ko! Patya na lang ko ninyo! Guhai ko sa akong kinabuhi. O gunaguha nga akong kasing-kasing. Total, wala may kapuslanan kaya di naman ako makita pagbalik ang akong hinigugma. time para good. Ayaw sa good kong hukmi. Judger ni mo, ay. Murakag mahimong senador, mahimong judge. Kaya di naman tinuod, be. Nga imo kong tabangan, be. Imo rin man kong giilad. Nipasalig ka na kung nga ko nimo sa akong ipangita nga uyab. Moong miuban ko nimo. Pero dininan ko nimo dadas laing kalibutan. Naibaw kong naglagot ka na ako. Pero may rason anong gidati ka din sa among kalibutan. Murabag congressman na ay 150 million reason. O imo ka nang mahibawan sa hustong panahon. Ansa? May bawa na imong ipangyaw-yaw diha, uy. Pero, usa rin na siguro na ako nga mangingilad ka. Ha?
Pila na kadlo nga wala nang pakita na ko tong duwindi ha. Tinuod ka tong nahitabo o imagination ra to nako. Usa may akong buhaton ining pala nga iyang gihatag nako. Naglibog ba ako ini eh? Bahala tong duwindi ha to eh. Dugang-dugang lang siya sa akong hulaon-hulaon. Oh, may nanuktok. Kinsa maka ni? Akong aplihan. Oh, Ma'am Aning? Isko, salamat kay ni Aka. Gituyo kita kag anhi kay namasid ko kung may nahibawan kang bahin ni Adora kung karon. Ha? Kay... Mao ba? Nganom di, ma'am. Unsa may nahitabo ni Adora? Sa ato pa wa mo magkita. Wa. Kinuo ko. Hagkatapusan niyang panaghin ako mo nga makikita ko no siya di mo. Apan, wagin siya maulihag to drone. Pero wa may makita, ma'am. Kung mauna, hain man dining akong anak, nabalaka na kaayo niya. Mahimo ba nga imuming tabangan isko? Nahibaw kong buwag na mo sa akong anak pero unta, himuming tabangan nga makita ng among anak. Usa pa, ikaw ang katapusang tao nga iya untang pakikitaan tungod kay nakonsensya siya sa iyang pagpakigbuwag nimo. Mong maluoy ka isko, tabagi mi, tabagi mi. O, ma'am. Tabang ko, ma'am. Palingkamot ko nga makitaan si Adora sa labing daling panahon. Gituyo ko ang pagpundot niyong ako mga pinanggang sakop. Tungod sa ka problema nga gusto kong karon mismo masulban. O baka atong sulbaron isip usa ka hukbong saging sagkupan saging hanian sa mga diwindi. Talahurong, mahal kong amang hari. Pwedeng muangyo. Unahon na itong sulban din ng tabo sa babae. Ngayon mong gituyo pag-prisod din sa tunggirian. Prinsipe Pino. Kita na lang ang musulbad ini. Mahal nga hari. Tililag kinanglan nga imo pang iapil ang ginsakopan. Dili mahimo nga sulbaron ra sa usa o duha ka kamahanang nilalang. So, tingingarian ang problema. Sige na. Pahimutang diya. Kay manduan ko na mga sundao nga dadon diri sa among katubangan ang babaeng kalibutanon. Apan, mahal kong amang hari. Duha ka sundao! Dadaan sa katubangan ang babaeng kalibutanon. Aron makatagal ang justisya ang pagbilanggo niya nining akong anak nga prinsipe. Sige na! Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Yan ako sa dapit Vlog. din. Ako na ila-ila ka tong diwindi. Nga si Cupido ko, no? Magpatabang ko niya. Karon ako na makitaan si Adora. Ang akong mahal na hindi ko ma. Suway na kong tawag si Pido. Gusto. Pido di ay. Mulit yung pangalan. Higala kong Cupido. May Cupido. Pakita na ko. Nagkinalan ko siyang panabang. Maluoy ka. Pakita na ko. May Cupido. Silensyo mga sakupan! Kunigingarian! Paghilom ka mo! Karon! Naniya na din historywa! Kining babaeng kalibutanon! Kung may buot ang isulti,
upaning gingarian. Akong tahurong amahang hari. O kanimo, babaeng kalibutanon. Pasayloan ko kung usa ka sayop o sala ang akong nabuhat. Sa pagtuo nga ikaw ang akong tugay na nga gipangita nga akong Valentina. Valentina! Unsa? Kuno na? Nasayop gid ay ka? Imura ko nasaypan nga akong imong Valentina mao gidako nimo dinhi. Pasayloan ko. Kung mao ka lang imong giangkon ang dakong salahon, mahal kang prinsipe. Agay silot ka nimo. Ibalik ang maong bilanggo sa tinuod nining kalibutan. Ha? O yun ba ka mo? Ninahukman kong desisyon alang sa mahal nga prinsipe na ako magisakopan ng gingarian. Tinuod, gawas na nako. Buhayan ako ninyo. Magkabalik na ko sa tinuod akong kalibutan. Oh, babae kalibutanon. Gawas nun ka na. Mahal nga anak kong Pido. Dakong pasalamat sa tong anito nga giangkon mo imong gidawat ang sayop nga imong pagbilanggo kaniya. Sundo! Dada sa gawas sa gingarian ang bilanggong babae. O ihatod kini sa bakba sa gingarian. Diin mahibutang ang portal paingon sa kalimutan sa mga tao. Tamsa. Oh, time pa. Mahal nga ni. Time pa. Ngayon, mahal nga prinsipe. Dili ba? Gihatag mo man ka na ako ang pagtugot nga ibalik ko sa ilang kalibutan ang binilanggo. Oh, tinuod ka na. Kun mao, ako na ang mangunay sa pagatod kaniya. Mahal og talahuro nga mangari. Dili na kinahanglan nga isangon mo pagkini sa atong mga sundao. O kung saon ko pagsiguro nga imong buhaton akong mandok, mahal nga prinsipe. Pido! Hain ka! Pakita na ko, migo! Uy, tingog karon ni Isko. Ang nangitas yan ako. Mahal nga prinsipe Pido. Nahilom ka man gud. Ngano ka? Mahal nga ari. Nagkadungog ka ba sa akong gingon nimo? Oh, mahal nga ari. Og salig na ko talahorong amang ari. Nakaamgo na ko sa akong sayop. Maong makasalig ka na ko. Nga tumanon ko gyud ang imong nahukman. Alang nining babaeng kalibutanon. Kuno! Sige! At timanana ang babae. Aron makabalik na sa iyang kalibutan. Daghang salamat, mahal nga hari. Salamat. Kipalikos ka na ang duwinde din his prisuhan. Kaya may kinahanglan ko na siyang buhaton og iyar kong balikon. Hinaot nga wa magbinuang na ko maong kupido. Kay kundili, isumbong yun na ko siya sa mahal nga hari ba? Isko, mahal ko. Sa katapusan, magkita na kitag balik sa tong kalibutan. Paabot ako, mahal ko. Isaad ko, dili og dili na kita kapasakitan pa. Paabot ako, mahal kong Isko. Naabtan na lang ko sa kapo nun, apan wa pa gid magpakita ang diwindi nga si Pido. Di ko magpakawa sa paglaom. Usbo na ako siya tawag. Pido! Bigo! Pido! Higala kong ko, Pido! Pakita na itaw na ako. Ikaw lang ang bugto nga makatabang na ako ninihigayo na. Pakita na ako! Migo, Isko. Igingan ako eh. Salbakuta. Galang, Pido. Ikaw na ba kini? Oji. Uji? Dili Oji ra kasa. Ugod. Pasensya na, nga nadugay ko.
Tinuod nga, ikaw nagit kini, migo, pido na ako. Ay, balik-balik. Ay, di, Lakaw laro lang na ka ako. Ispirkitik ba ikaw usahay? Katao na ka. Eh, migo, migo. Lakaw ko. Ay, ayaw. Malipayon lang ko nga niya ka. Hapit na ba ko ni mo matakdi. May ragiday nga wa ko mo surrender sa akong pagtawag ni mo. Hay, alingog-ngog kay sige tawag na ko, oy. Mong, bisag, busy pa ko dito sa mong kalibutan. Mianhin yung ko ni mo, kay murag nagkinanglan yung kas akong tabang. Migo, Tiki, tinuod ka na. Ikaw rin makatabang na ako ini. Migo, pido. Aksyon na kag takda na. Pero di kong patako, di bahala na. Migo, kining, Saman, kanang, ikaw rin makatabang na ako. Migo, ikaw rin makatabang na ako, Migo. anong TV man ka diya? Wapangani ko kasulti, ha? Kung unsa, ikaw, wasad ka mo sulti kung unsa'y problema ni mo, hilak na yun ka. Migo, Tarong ko na, be. ang ako hinigugma ba si Adora? Kaya nga naman ang imong hinigugma. Nawa, may mikidnap niya. Unsa? Salbakuta, ni kidnap. Oo. Kaya wala man ni makapauli sa ila. Nagpatabang lagi na ako ang iyang inahan lagi kay ako kuno ang katapusang tao nga iyaunta nga pagkikitaan. Iya di kuno utat kong balikan kay nakonsensya siya sa iyang gibuhat nako. Nga gibuwagan ko niya. Mahal pa ko ni Adora, Miko. Mahal pa ko niya. Drama niya. Ay pa lang ha, abi pa lang. Drama actor ka. Kasabot ko ni mo eh. O sige, alam kong tabangan ka. Nga makita pagbalik ng imong hinigugma. Apan, ubusaw sa kakondisyon. Kondisyon? Si Prinsipe Pito, was yang kwarto. Matod pa sa sundawan nakakita niya nilakaw kuno. Ug ang babaeng kaliputano nagpapilit sa prisuhan nga iyang gipilangkuan niya. Naunsa naman ang taon ning akong kaluha oy. Wala gid ni siya siyang taro nga pangisip. Ngano ko pa man niya buhata ang gisangon niya sa among mahal nga ari. Anong niikas naman sa siya? Ay, kung may bawaan niya sa mong talahulong amahangari nga may biya siya din sa mong kalibutan, nga wadad ang babaeng kalibutanon, malintian kit siya. Ay, padlungunay ni Iksoonay. Wow! Ning, may balita na babahin sa tong anak. Wa palagidor. Apan dito na ko ni Isko ug nagpakitabang ko sa pagpangitas atong anak. Dihapit na po ko og istasyon sa kapulisan aron ipablater ang pagkawa sa atong anak. Ay, hinaot. Nga way daw tang nahitabo sa tong anak ning. Pila na kaadlaw sukad sa iyang pagkawa. Musalig ta di Isko, Dor. Wa kitay mahimo, wa kitay laing mahimo kung dili mo laom nga madani ang buhi ang atong anak. Ug mosalig usab tas mga tinugyanan sa palaod nga ilang buhaton ang ilang trabaho. Ug syempre, mosalig og mga liyupo sa kahitasan nga unta iyang panalipdan ang atong anak. Ning, Sige na kaon na. Gahapon ka panguway tarong kinanan. nag-uol ko rin nahitabo sa tong anak ning. Sa gikaingon ko na, kinahanglang tang musalig sa Ginuodor. Makabalik na lagi nga buhi ang atong anak. Makabalik ra si Adora. Unsa? May pangayoan sa kagtabang nako, Pido? Tinuod ka na. Og mao ni ang kondisyon nga akong gingon mo. Tabangi na ko sa akong problema.
Kahuman, ako na sa pangmutabang nimo, aron mabalik nimo ang imong hinigugma. Apan, unsa man tikas pagtabang? Pinaagi niya ng pana. Kining invisible nga pana? Kalbakuta. Oh, kinanglang maghiu sa puwersa kita. Aron maangkon ko ang babae nga maoy gipitik sa akong kasing-kasing. Oh, mahimo ko lang kini kung imo kong tabangan isko. Unsa? Mao ba? Og niya pa, Unsa man na? kinahanglan nga muuban ka namo sa among kalibutan. Ha? Dalon ko nimo sa inyong kalibutan? Nga naman. Kidji, kay gikinahanglan. Kidji. Tungod kay tuwa dito ang babae nga kinahanglan nimong panaon aron mahigugma siya nako. Time para god. Warag naglibog ko migo, pido. Unsa may imong gikaligan? Gano gikinanan man ako nga kanang ako pa manggid ang mupana nga may kaugalingon man kang pana. Ug ikaw maghaang kupido sa inyong kalibutan. Ano? Ako pa man nga tao. Kita ka dili man ko taga inyong kalibutan. Tao naman ko. Kidagan ba nimo yaw-yaw diya oy? Iko lang ko nangutana. Sabay daw tanana. Wala gyud daw tanana. Pero samo kay kagnaw. Ganahan man ka tang kuan maghiot sa puwersa, di ba? Ganahan man, di ba? Ganahan man kang tabangan di kasi mong problema. Nya tabangan sa tikas tabangan sa tikas imong problema. Tabangan sa kunin mo sa akong problema. Ana nang hiyo sa puwersa. Dagan pa man kagyaw-yaw. Kumutabang ka, tabang diretso, wala yaw-yaw. Ano, reklamo ba ko? Kung nagyaw-yaw sa imong gusto may tabong at tabangan ka na ko, wadi ba? Nasuko ka? Nasuko ka? Paspas ako ni sulti. Bida sa nimo eh. Sabtagod ko. Naglibog lang ko kung gano nga ako magid mo pana sa babae nga imo gigugma nga unta, may pana ka man. Tupagkalag ako pangutana. Hay! OS! Uwis. O sige, Oh, hapit tabangan ti ka. Hapit agad. Aron maunong ka ng imong yaw-yaw. Oh, tinuod nga may panasab ko o usa ko ka kupido. Apan, nagkinahanglan kog laing kupido nga mutabang nako aron mo pana sa binuhat nga akong gihigugma aron mahimong epektibo. Ha? Mao ka na. Oh, Ay, kuwang ang mahatag nga epekto sa gahom sa pana kung ako lang usa. Kay ako man ang hingtungdan. Ako ang nagkinahanglan. Ah, klaro na ba? ha? Silba kuta. Naibaw kong nakakuha ka na sa bot kong ipasabot. Mong, uban na nako. Kinahanglang makabalik na ko sa among kalibutan. Nga muuban ka. Kay mahinungdanon ang matag gutlo isko. Time is gold. Pasin, makaibaw na. Makaibaw na nga ako nga mangari. Nawa ko dito. Na, malintian yun ko. Tepa. Kadit lang. O, di naman dyan. Unsa man ako pagsiguro nga human ko makatabang nimo. Imo sa kutabangan sa akong problema. Ha? Migo Pido, dili ka ikaw ra ang nagdali. Ikaw ra ang nag-apa sa oras. Ako sa bitahon. Kinalang lang makita na ko pagbalik si Adura. Nabalakan na ang iyang mga ginikana niya. Ug bisalig sila nako nga ako sila tabangan. Mga usaw man ako nga dili ko nimo binuangan. Hinamdumi, nga prinsipi ko sa among kalibutan. Busa, may palabra di honor ko. Word of honor. Ug dili may mong dili mo tuman kung ako nakapanaad o nakabuhi og pong sa uban. Maong, pangayoon ko ang imong pagsalig. Ayaw ka balaka. Dili ra ka magdugay sa among kalibutan. Mauna. Humani mo, mapana ang babae. Aron may kugma siya nako. Humana ang imong trabaho. Og ako na sab ang mutabang nimo. Aron imong mahikaplagan ang imong hinigugma. Sure gi ka ha? Basin bayo pag-abot na ako dito sa inyong gingharian. Mukalit ra kag kawa. Unya, di na hinuon ko makabalik din sa mong kalibutan. Ah, sa ato pa. Salbakuta kang dako. Huwag yun kay pagsalig na ko. Aw, okay, sige. Dali naman kong istoryahon ba? Aw. Time para god. Mirog, luod ba ka paingon?
Ay, lo pang luod gud. Iko ra gali ko misulti nimo. Kung dili ka mo to, musalig na ko. Watay mahims, ana. Ops. Pariyatang mapakyat sa atong mga tinguha. Lagi. Sige na. Ay, lagi pagluod ayon. Mituon ako. Ug musalig na ko nimo. Sige. Muuban ko nimo sa inyong kalibutan. Og tabangan ti ka sa imong problema. Basta ipasalig sab nako nga imo sa ko tabangan nga makitaan pagbalik ang akong hinigugma. Si Adora. Unsa? Wala na ang mahal nga prinsipe! Ang imong igsoon! Ha? Mga ba, Pinay? Mahal nga hari, ayaw sa kasuko. Basta na importante lang sa kilakaw niya mo balik ka tayo. Kahigog! Oo ka lang imong kaluha! Ngano nga man ngayon sa mutuman sa gusto kong may tabo? Bita yung ngano! Balik ka lagi tayo to si Prinsipe Pito. Mahal og talahurong amang hari. Ato lang na siya paabuton. Unya! Ang babae kalibutanon! Tuwara kihapon sa prisuan. Unsa naman sa kainaw na buhaton? Ang imong igsoon! Bantay lang ka na siya ron! Mahal nga pa sa Pinay! Kung bumalik na niya ang imong kaluha, ay bawang agay ko ha! Patuman, mahal nga hari. Hain naman tong Prinsipe Pido. Nganong hangtod ron pa mong siya mapakitag balik. Iyara ka kong gipinuangan. Ay, dili ni mahimo. Unsaon ako pagbalik sa mong kalibutan kung di na ko niya balikon din Dili mahimo. Kinanglang may buhaton ko. Aron ko makaikyas din Pero, unsaon nasab na akong ikikandaduhan maning gate nga ilang giprisuhan ako. Isko, mahal ko. Luwasain taon ko, Isko. Oh, mao na ni ang inyong kalibutan? Lo, Nya, nabot na kita sa mong kalibutan. indutan no. Ah, Kanindot eh. May mga dagkong punuan sa kahoy nga nagpalibot sa kalasangan. O ang ilang mga bunga. Nagkanala yung prutas oh. kalidadis. Kalidades. Nagkalain-lain. Mabulukon kayo. Mabulongkon. Kanang colored ba colored? Siyempre, maampingon o gatimado man kayo ng among hardinero sa mga tanom ningging harian. Bunga ka ng tanan sa iyang kakugihan. Oh, niya. Asa man tayo ni paingon ron? Magdalik ta, kay basin, nakabantay na doon ako nga mga hari. Gawa ko dito. Dali na! Dali! Oh. Mayo! Kay ni ka na! Prinsipe Pido! Pasaylo ako, mahal nga hari. Gawa ko magapanangit ni mo. Nagdali ko ato sa kalibutan sa mga tao. Kay may nagkinanglan sa kong panabang. Daghan ka pa kayong lason! Nang ganon! Unsa naman itong akong gingon mo? Imo na ba natuman? Wapa, mahal nga hari. Gani, ni ako, aron, tuganan ka sa tinuod. Tinuod! Nga unsa? Dili ko makahimo sa pagbalik sa maong babae sa ilang kalibutan. Unsa? Nabuang ka na ba? Wa, mahal nga hari. Nagsulti ko sa tinuod. O ganong dili mo ni mo mahimo ang magbalik ka niya sa ilang kalibutan? Dili siya angay din Dili nato siya kadungo. Dili siya parehas nato. Nahibaw ko, mahal nga hari. Apan dili ko sabi kalimod niya. Nga unsa? Nga may bati kong paghigugma sa maong babaeng kalibutanon. Unsa? O kung mahigugma lang siya nako, may muming magpakasal. O ang yun ang mga anito, nga pakasamahon siyang sama nato. Nabuang ka na yun, Prinsipe Pido! Nakadungog ka bas imong ipanulti ron! Kung saan naman kuno nimo sa pag-imo ana ha? Pagkumbinser sa mga babae, nahigugmaon ka? Ha? Tubag! Nalimot ka ba? Kalahurong ang mga ngari. Nga usako kapko pido. Kining imong prinsipe. Wa ko malimot niya na!
kung may imong opinion, huwag ko'y mahimo. Gawa sa pagtahod. Apan gusto kong mahibaw ka, mahal ngari. Ngawa makuhai ang akong paglaom. Nga iyara kong makatunan sa pagkikugma. Straight to the point. Og sa ngadto-ngadto, iyara unyang mahalon. Og gusto ka sa imong gingon, mahal ngari. Nadili na ko mahimo nga ako ra. Maunang gida ko ang akong amigo gikan sa kalibutan sa mga tao. Kasusama na kong kupido, si Isko. Usa ka tawhanon? O usa ka kupido? Ha? Matod mo! Prinsipe Pido! Oh, ama ngari. Nakaila ko siya sa dihang nasuroy ko sa kalibutan sa mga tao og nakita ko ang iyang potensyal nga mahimong kupido. Maong gihatagan ko siya gahom nga may sama nako. Migo Isko! Gawas na diha sa imong gitaguan. Mahal nga hari. Mahal nga hari, akong amigo, si Isko. Mayong adlaw, talahurong mahal nga hari. Ikaw ba ang gingon ni Prinsipe Pido? Nga usa ka kupido? Ngano mo nag-ordinary yung tao ka man sa akong tanaw? Kuan, may pana ko nga gihatag ni Migo Pido nako, mahal nga hari. Pana? Apan wa ko'y nakita? Yaman kong gihimo nga invisible. Migo, Pido, pakita ang imong amahan nga may pana ko eh. Niya, mahal nga hari. Tuod! May dakong pana kang kidada dihas imong likod. Usa ka tuod ka kupido. Parehas ni Prinsipe Pido. Maong, dako kayo sa ikatabang nako, mahal nga hari. Mayo! Kay misugot siya nga dadun mo din atong kingharian. Ang tinuod, kining, may bugti ang ako pagtabang kang Prinsipe Pido. Usa? Bukti! Bugti. Nagpatabang sab ko niya bahin sa akong problema sa gugma. Gugma. Sama na ako. Same as me. May tinguha ni Migo Isko. Ha? Pareha may tinguha. Na magbalampuson sa gugma. Siya, gusto siyang mulampo sa iyang gugma. Ako, gusto siya kong mulampo sa akong gugma. Gusto siya, nga ako siyang tabangan. Karon makita ang pagbalik ang nawa niyang hinigugma. Mahal nga hari. Nawa ang imong hiligugma. Oo, mahal nga hari. Uko ako'y kalibutan kung nahain siya karon. Nahibaw ko nga makatabang na ako ang akong amigo, si Prinsipe Pido. Tungod kay gamahanan siya. Mao nga, wa ko magmakuli sa pagtabang niya ug miuban gikudayon din sa inyong gingharian. Unya! Unsay inyong plano? Kinanglang way mausik nga oras. Time is gold. Talahurong hari. At tuon dahil na mo ang binilanggo. Ang babae nga mo'y akong napili nga higugmaon. Unsa to, Prinsipe Pido? Nahigugma ka sa babaeng kalibutan nun? Oh, Prinsesa Piday. Karon lang kumibate og sama ini. Maong kinanglang buhaton ako ang tanan. Aron ako siyang maangkon. Apanon saon man nimo pakigugmaton niya nga nagdali naman tong makabalik sa ilang kalibutan. Usa pa, di siya sama nato, Prinsipe Pido. Wa ba na nimo mauna-una? Naibaw ko, Prinsesa Piday. Apan, kapugnan ko ba ang akong kasing-kasing sa pagpili sa pinuhat kanaa? Nga mao'y iyang higugmaon? Hinuon. Aabot lang nimo, oy. Di ko magkarelate kay wa man ko mubati og ugma. Nala, sige, good luck na lang nimo akong kaluha. Dako naman ka, mong bahala ka na sa buhay mo. Musuporta na lang ko nimo. Salamat ngayon kong hisabtan, Prinsesa Piday. Kuminaw sa Lex Aw na dayon mo sa imong bisita. Kay pasin din nato ninyo maabtan ang pinilanggo. Pasig wa na to makapaabot ug nangitan nagpaagi aron makalingkawas sa rehas nga atong gibilangguan niya. Kay bakuta, onsa?
Mao na ba kini ang prisuhan diin mahimutang ang babae nga imong gusto nga akong panaon? Migo Pido? Oh, migo isko. Niya siya din eh. O niya, andam na ba ang imong pana? Oo, andam nag-ayo. Sige na. Buhaton ko na ang gusto mo nga kuan ka nang ipabuhat ako. Aron nga, magkabalik na denta sa among kalibutan. May nungdanon ang matagutlo, Migo Pido. Naibaw ko. Dol na ta. Hops, stop. Ni ano ta? Okay. Kadiyot. Ikaw, Prinsipe Pido, niya ka? Salamat, salamat nga niya na ka. Isko, ikaw na? Adora? Isko! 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 La, managkaila mong doha? Isko, mahal ko! Adora? Akong Adora? It's you, it's... Oh, Migo Pido, siya ang giingon ko nimo nga akong hinigugma nga nawa. Salamat nga niya, Radika. Ikaw ang mikidnap niya? Hayop ka? Tamsa. Hayop ka! Op, wako'y kalibutan, oy. Sa ato pa, siyang gingon mong imong hinigugma o adurang iyang pangan? Oh, siya. Apan, siya sa bang babae nga akong gingon mo, nga akong napili nga higugmaon. Usa? Pero ako mahigugman ni mo. Si Isko, siya nga akong gimahal. Migo Pido, dili husto nga imong pugson ang usa ka binuhat nga higugmaon ka. Kaming duha ang nagkahigugmaay. Ug parehas may mga tao. Busa, kami ang angay nga magkadayon. It's you, it's... Oh, Maluoy ka, buhayin ako. Ibalik na mi sa amo. Prinsipe Pido, naibaw kang buutan ka. Og dili ni mo mahimo nga mo pasakit og sama na mo. Bitaw. Ug isaad ko nga tabangan gyapon ta ka. Nga makita ang tao o diwindi nga para gid nimo. Ug ipadayon ang akong tahas isip usa ka kupido. di na kinanglan. Oh. Ha? Nga naman. Kay imo namang nakita ng imong true love. O sa pamay kapuslanan nga, magpagkupido ka pa. Busa, kiwa ko na sa hilom ang imong gahom. Unsa? Uni ang akong misyon. Ako na ang bupadayon sa imong misyon. Og sakto mo sa inyong gingon. Dili todos to, nga magbotkos kasing-kasing ninyo. Tamo man ang tinuod nga managhikumay. Wa ko'y katungod, nabuhagon mo. Oh, Sige, dawato na ako nga akong kapildihan. Salba kuta. salamat, Migo Pido. Salamat, Prinsipe Pido. Sige na. Ibalik ta na mo sa inyong kalibutan. Daghang salamat, Migo. Salamat igayo. Why sa pa yan? Ayaw na mo balik din ha? Di na ko gustong makakita pa sa inyong mga kiat nga dagway. Sangko sa langit ang gibati na kong kalipay nining higayuna. Akong mahal nga Adora. Hasta sab ko, Isko. Salamat ha nga imong itong ipangita ug nakitaan gid kanimo. Labaw sa tanan, imo kong kiluwas. Salamat sa ko ni Migo Pido. Nga wata niya hikawi sa matuod nga gugma. O iyatang gisabot. Nga kita ang angay magkadayon o dili kamo. Maod yun. Unta, siya sab. Makita sab niya ang binuhat nga maod gigitakda para niya. Hinaot pa unta. Tana. Iuli natin kasi inyo ha. Sigurado ko malipagid ang imong nanay o tatay. Nga naghinam-hinam nga makita ka pagbalik. Oh, mahal ko. Tana. Ay, pagaksal sa gunak, Adora.
Salamat, Isko, nga imong yung nakit-ano giuli nga buhi ang among anak. Salamat, Isko. Way sa pa yan, sir. Ma'am. Unsay sir og ma'am gud. Wa may angay nga tawgon minimo ana. Uy kay pobre taon mi. Nanay tatay hinon ang itawag nila, Isko. Ang buot mong ipasabot, anak, nga Nagbalik mo si Isko Adura? Oy, Nay. Kay di na ko ikalimod nga. Mahal gid ako si Isko. O, dili ko gustong mawa siya na ako, Nay. Salamat nga na-realize ni Adora, nay, tay. Ingon masab ko. Di na ko ganahan nga magkalagyo paming duha. Mao nga ni ako, aron mamay ninyo. unsa? Mamay. Paspasa, good. Mausa pa lang ang imong nahuna, mahal ko. Paano maniguro ta? Nay, tay. Musugot ba mo nga si Adora na nga akong ikauban hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi? Ay kalawon kun ato Isko. Aw kun ako'y pasultihon ako mo ingon nga uyon ko nimo nga mamahimong kapika sa among anak. Kay nakailamin nimo og nahibaw mi kun unsa mo kamahal si Adora. Husto. Huwag may pagsupag, Isko. Kana kon musugot sa Dura nga pakaslan ka. Kamo na ako nga gipangutana aron dunay blessing ba. Salamat nay, tay. Karon Adora. Niluhod ako. Tampa. Niluhod ko. Uy, Niluhod ko. ganong miluhod man ka? Siyempre, para impact. Will you marry me? Isko. Tubag ka na dayon ko. Ayaw dugaya. Yes. I will marry you. Yes! Salamat, mahal kong Adora. Tara, magpakasal na dayon ta. Unsa? Kung sa'y dugayan, tara dayon. Ato ta sa simbahan. Amiw? Okay, salamat kayo no mga ka-listeners sa inyong pagpaminaw sa mga asin ni Kuya Gulyat no. Iskopido. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.